Hi mga bro and sis! In this video, istoryahan nato ang mga budgeting tips nga proven effective para sa mga misis like me. Isudjud mag-budget karon mga sis, kay pait ang panginabuhi tungod sa pandemic. Ang uban ni gamay ang kita, kay limited ang working hours. Ang uban kay nihinay ang negosyo kay gamay ra ang mamalitay ug naay curfew. Ug naapoy mga nagrabihan nga nawad-an og panginabuhi tungod sa COVID pandemic. Maunang para sa amoa, timely kaay ni hisgutan na topic. Let's not dwell on things we can't control mga bro and sis. Kay lisod man jud ang panahon, atong siguraduhon na maadto sa necessities ang atong kwarta. Dili masayang sa mga butang nga pwede man unta og wala with the help of a budget. The first tip in budgeting nga akong i-share sa inyong mga bro and sis is about studying your spending habits. Kasagaran naga-fail ang budget kay dili siya realistic. Mao ni ang pag-budget nga ora-orada lang ug walay prior study sa imong spending habits. Although bago pa mi ni Jonard as husband and wife, among nag-studyhan among spending habits, bisad pa katong mag-uyab pa mi. Among suggestion is, inyuhang i-record inyong expenses for at least 3 months. Hantod piso ni siya na pag-record mga bro and sis ha, aron accurate jud. I know kapoy ni buhat nun og hago kaayo, but it's definitely worth it. Huna-huna alam, mulingkod mga itag isa cars or sobra pa, mag-atubang lang sa atong CP. Aron mag-ML or mag-mine, tulad nako. Ano no ang pila ra ka minutes aron i-record at na expenses, diba? By knowing your spending habits, mas dali ka makahimo og budget nga specifically tailored para sa imuha or sa imuhang family. The next budgeting tip is having your budget on a small notebook or sa phone nimo. Aron imo kining matanaw bisa naglakaw ka. Limtano na bayat na mga bro and sis no, especially kung nagkakaedad na. Well, you know, di ba kung gusto pa ka mong palit sa isa ka butang na gusto kayo nimo ug swak sa inyong budget kung nabilin sa balay imong guide. Mas labing maayo jud kung makita or ma-access tayo nimo bisan asa ug bisan kano sang inyong budget. Ang nakagwapo karon mga bro and sis no, kay nanay daghan kaayong mga budgeting apps. Kung nakagamit na ka before or nagagamit ka budgeting app hantud karon, i-comment mo experience mga bro and sis aron makatabang pud ka sa mga naibalak mag-budget sa phone. The last but definitely the most important is to never give up sa pag-budget. Ayaw buhi mga bro and sis. Kapit lang, sabi ng Tarshir. Keep in mind that you won't be perfect sa pag-budget. Though what is up, hindi dili na perfectly masud imong budget because life is unpredictable. Allow yourself to learn from your mistakes and be better in budgeting. Among budget hantud karon, daghan gihapon compromises. Usahay, di jud matunon. Pero nabantayan namo nga as months pass by, nakaduol siya sa among gusto ug mas flexible na siya. Just don't give up mga bro and sis ha, para eventually ma-develop nimo ang habit of mindful spending. What you focus on grows. So if you want your money to grow, focus on how you spend and save it. Let's do a recap mga bro and sis. And 3 budgeting tips nga among na-share karon. Una, study your spending habits before creating a budget. Second, make your budget accessible 24/7. And lastly, don't give up in budgeting. That's it mga bro and sis. Unta na mo'y natun-an sa akong pagyaw-yaw karon. As always, like this video kay ganahan mo sa content and share it sa inyong family or friends nga tanaw ninyo ga-struggle sa ilang pag-budget. And of course, subscribe sa among channel if you want more financial tips coming from me ug sa akong bana or ganahan lang mo makichismis sa makabuang na mo duha. Shout out di ay sa akong friend na si Dayan, kay si Sheena na mga wais na misis, ug shout out pod sa amo ang financial advisor na si Wiza. Thank you for watching guys! Kung gusto mo masyagitan sa kandig na naglaway, comment down below. Kung naamoy question sa atong topic karon, ayaw kaulaw, pangutan na lang. This is Sandra saying goodbye and leaving you with a quote, the more you learn, the more you earn. Ingat and God bless po!